Adventure, nata karon diri sa Barangay Bulilis. Ari atong arion ka adventure ang panginabuhian sa mga bulaanon kining para makita nato kung saon pagkuhan sa mga bulmo. Karon ka adventure nagsugod na ang pagsiminto diri gikan sa Barangay Gabi, Barangay Bulilis padung sa Bayungan. Proyekto ni Congressman Aris Aumentado. Unya, shoutout ko sa mga barangay official sa Barangay Bulilis, hilabi na si Kapitan Efren Salvador o sa mga kagawad. Shoutout niyong tanan. O adventure, ito makita karon ang grader ka adventure. Unya, tatawag ka adventure, atong anyon si Sir. Ang driver sa grader ka adventure, ang operator si Sir Carlo Abinido, taga lungsod sa San Miguel ka adventure. Atong anyon unya ka adventure nga musakay taon niya sa grader. Ini bata, ini bata. Okay, what's up, adventure? Sige nga na to, sir? Carlo. Okay. Carlo Abinido. Okay, guys, adventure natakaroon sa... Kasi nga na, piloder o producer? Grader, producer. Grader. O, grader ka adventure. Ang nga ni grader. Ang pilay mo itong piloder. Nagalader itong unay bakit nga may mga ito na mabasi nga kargang madang truck po. O, te piloder. Katong mo karga. O, adventure. Ito makita karon. Sige nga, sir? Carlo Abinido. Doon ka na ka ni sir? Mga 8 years. Pilag ano ni? 400. Pero mahal na po sir. Pilang bata? Wala baligin ng bukoy. Oy, Carpinchon, nata karon diri. Grader, oh. Okay, Carpinchon kay. Unya nata karon diri Carpinchon, sakita karon diri sa grader Carpinchon. What's up, Carpinchon? Nata karon diri sa pag-ayo sa kasada o sa ato panginabuhian sa atong mga bulaanon. Ilabi na ni Sir Carlo. Abinil kaway Sir Carlo, kaway. Oh, sakay ta Carpinchon sa iyang trabaho karon atong ubanan si Sir Rata siyang sakinan kauban niyang bata. Karon pa ni nakawan niyang bata? Karon pa. Oh. Taga sa mo Sir? Taga San Miguel kami. San Miguel, taga San Miguel. Data pag-presyon na ito na kumana ng producer. Oo. Ini kumana sa producer, opera na po sa Sir. Opera na ka dito. Oo. Sige. Oo. Okay, what's up, adventure? Natakaroon din sa Barangay Bulilis. Natakaroon nakasakay sa aganang grader, adventure. Karena may akras na adventure, grader adventure. Sir. Oo. Wait, adventure, karena patras na adventure. Okay, what's up, ka-adventure? Naata karon sa grader ka-adventure. Panginabuhian sa atong mga kaisunan, atong mga panginabuhian sa bulaanon ka-adventure. Ang driver aning grader ka-adventure kini si Sir Carlo Abinido, taga lungsod sa San Miguel. Ato makita karon ang atong operator nga buutan kayo. Kinakusgan.
Okay, ka-adventure, patras ta karon. Nya makita na to ang mga bunbun ka-adventure nga patagon siya. Makita karon. Mga mag-1 year karong October, sir. Sabay-sabay ba? Wala akong target, mga panginabuhian sa bulanon. Okay, mga niya itong operator nga buotan kayo si Sir Carlo Abinido. Shout out ko sa pamilya ni Carlo sa San Miguel. Asa na sa San Miguel, sir? San Jose. Oh, pero may murag ko sa boundary San Isidro. Boundary San Isidro sa San Miguel. Okay, shout out ko sa mga barangay official sa San Isidro, San Miguel na itong inayong kababayan rin nga buutan si Sir Carlo Abinido, driver sa Grader Ka-Adventure. Ang karena ilayon lang po ni. Mga 20 minutes ani. Mana ko to di sa kanang ko ni sir kanang taga katinggi ay kanang piso mana ko ana. Kategori mana sir? Okay, what's up ka-adventure? Natagaron nagsakay karon sa Grader. Ato makita karon ka-adventure ang pagpatak sa mga lapok ka-adventure. Ato makita karon. Karon magpatras sa karon ka-adventure. Ato makita. Okay, so makita ang Blade Adventure nga gitulit na. Ang kinakusgang driver na to ani kanito to operator. Si Sir Carlo Abinido taga lungsod sa San Miguel Ka-Adventure.
Yang kinagandaan karon sa Barangay Bulilis. Ang proyekto ni Adventure sa among kunggihan buutan nga Congressman Aris Aumentado. Shout out Congressman. Pagsiminto nimo diri sa among barangay sa Bulilis. Kanya programa gyapon ni sa DPWH. Under sa DPWH sa Department Public Works and Highway Adventure. At makita ka Adventure ang pag-grade diri sa kalsada diri sa Barangay Bulilis. At makita karon unya programa ni Congressman Aris Aumentado kag Adventure. Salamat Congressman Aris Aumentado sa proyekto diri sa Barangay Bulilis. Adventure, private din siya Adventure. Makita ka Adventure ang pagkuhan sa Adventure. What's up Adventure? Ako karon diri sa grader. Sa ato mga nabuyan, sa ato mga mulanon Adventure. Yan ang ato operator si Sir Carlo Abinido Adventure. Walo na siya katuig sa pag-drive sa grader Adventure. Okay man ang kita Adventure, makita siya sa 400 ang adlaw diri sa grader Adventure. Itong panginabuyan sa mga bulaanon kining operator sa grader o Adventure maginaot ko nagmalipayon sa akong video. Ayaw kalimot pag-subscribe sa akong channel Renato Adventure. Ayaw kalimot pag-click sa notification bell para makasunod mo sa akong dagon nga video. Daghang salamat kay Adventure. God bless.